Nagamit ba ka to busing katong pinagbabawal nga katong pangisda katong samar sa dynamita mga busing o wala? Busog ba ba na? Ay. Kani din mga bingsa? Red wine para sa mga buyog. No. 2,000 years later. Story time! Karon mga kapingga, natay atuon mga kapingga sa ka resort diring Dapita mga kapingga. O dili na to nato panuwidugayon mga kapingga. Tara, manunoy ka dito sa may Davao Oriental. Let's go! Manik popcorn mga kabingga. So karon mga kabingga nanata karon diri sa Davao Oriental no. Kung makita nyo sa akong palibot mga kabingga mao ni ang sleeping dinosaur no katong bukid nga natulog no murag porma og dinosaur no. Makita niyo mao nang dead end. Kung nindot kay diri Dapita mga side mga kabingga no. Pila ka tuig diri mga kabingga akong pagbalik no. Yes. Pila-pila na ako nakabalik diri Dapita mga kabingga. Sa una mga kabingga kung dagan kay diri magpa-picture karon lalos mga kabingga dili na basa-basa diri maka ang sa tawag na maghunong sa Kenan. So kung moabot mo ding Dapita mga kabingga
dili na jud ka pataka-taka og kanang kuan. Say tawagan na di ka pataka-taka og parking kay bawal na bawal. So kita nyo diri pangpang na pangpang diri mga kabingka kog gamay mo sipyat. Ambot lang og unsa imong porma mga kabingka. No? Basta yung ninduta dring dapita mga side mga kabingka. Diba? Ang atong suruyon pa nato dring mga kabingka. Oh. Sa una dagan diyan mag picture no karon mga kabingka wala na kay ko halos makita diri dapita mga kabingka nga mag picture diri mga kabingka kay ambot lang mga kabingka ngano kang kuan na usab na gid ang ilang pamalao siguro ring dapita no nindot no na purok no purok mga kabingka dita dapita musaka kan ring dapita mga kabingso yun. Tanawa. Nadlo ko din napitan. Pagkaktas. Dari Di na napita. Bukid na ginadya mga kabingka. So, punya mga kabingka, i-update mo niya mga kabingka kung asa pa may dapita, 3 dapita sa may Davao Oriental mga kabingka. Peace out. So yun mga kabingka no, naanata karon diri sa among giadtuan mga kabingka. Wa ko kabalog unsay pangalan ni mga kabingka, basta na diri mga pakakawan no sa kuan sa mga isdaan mga kabingka, nindot ring dapita mga side mga kabingka oh. Basta wa ko kabalog unsa nig adto-adto ra ko diri nagban-uban ra ko og unsa ning lugar diri no. Basta ang importante di ang mahalaga mga kabings no. Grabe kanindot ring dapita mga kabings oh. Nindot kaayo, grabe gyud ka power nga lugar ring dapita mga kabings oh. Naay tagang mga kabingka oh, nagdagandagan mga kabingka oh. Tagang naay mga umang diri mga kabingka, mga klase-klaseng nga mga lagot moon diri dapita sa kaning lugar mga kabingka. So tour pa mo diri dapita nako mga kabingka kay inani ka nindot diri dapita mga side mga kabingka. Unya mga kabingka siyempre kung sa pamanday mga kabingka i-update pa gyapon ta mo mga kabingka unsay mga kaganapan nako diri dapita sa may Mati Davao Oriental mga kabingka. Let's go. Yun mga kabingka, so guwapo kay diri dapita mga kabingka no, na overlooking diri nga side mga kabingka no. Kung sa tawa na makaabot kay diri dapita mga kabings no, nindot kayo ang view di ba.
layo kay ka sa kung nakay problema murag ma-relax ka diri napita nga side mga kabingka. Dagan kay mga kalubinan, layo kayo sa pollution no sa Davao City no. Diri napita mga side bisag layo kaayo mga kabingka ma-relax na mga pakakawan di nga side mga kabings no. So dagan pa mga kaganapan diri napita akong inyong dapat yung atangan og akong ipakita sa inyo mga kabingka. Let's go. Karon mga kabingka na ay adventure kay diri nga taas kay mga kabingka ato aning sakaon mga kabingka no. Hagdanan diri mga kabingso. So bising na to diri tour na to. Yun. Diri. Ay. Grabe. Pita, oh. So inay-inay ta mga kabingka kay oh, di ba? Murag diri lang si kutob kay kuan overlooking kay mga kabingka. So taas-taas pa daw tagamay. Oh, yo, mga kalubinan. So boss, diri na ko taman kay medyo talawan ko. Pero okay na niyo. Kung ikaw kung hilig kag mga ang imong kuan nimo kanang sa tawag na kanang ang imong karakter nimo nga mura yung kag kuan mo mura kag unggoy, so pwede kay kadri. Pero para sa ko dili gyud pwede ni no. Nangurog na kay akong katuhuran diri mga kabingka. So pasaw daghan pa kay ko dapat inyong yung atangan sa akong vlog mga kabingka. So let's do it this mga kabingka. So, mga kabingka na ako'y nakita diri mga pambot no, mga bangka. So mao ni mga isa sa mga pangwarta diri napita no, mga mangisda. Kita nyo ang tawag ni ang bambot diri napita mga kabingka. Mao ni itsura sa pambot. Mao ni itsura sa pambot ha. Sa kuan nakita na gyud niyo sa kong vlog mga kabings ang pambot rin napita sa may mati. Diba? Hindot ko napay nangaligo dito nga side. Oh. Enjoy lang guys sila mga kabingka no. Oh, basta naging gwapuha gyud mga kabingka. Oh, dagan kay mga pambot kay ang mga trabaho diri sa mga tao diri mga mangisda kay kasagahan. Mga labas gud ang mga kuandri isda. Oh, tawa. Labi kay swimming ning pataal no. Summer god oh. O pambot oh. Lahi ang mga pormas mga pambot no. Kita nyo na mga kabingka ang mga pormas sa mga kapambutan diri napita mga kabingka. So lahi oh. Kani din mao nay talisay no. Mao ni talisay diri napita mga kabingka. So pangit kay quality sa kong video kay ngit-ngit na gyud kay wa na ko nabut ngan og lights no. Nalimtan ako butag og lights pero yun make sure na ko mga kabingka laging update no sa kong video mga kabingka. So atang-atang ilang yun mga kabingka diri sa kong vlog mga kabingka. So hanggang sa muli mga kabingka sa sunod natong update mga kabingka diri dapit yapon sa Mati. Let's do it. So karon mga kabingka magkuantag pipino mga kabings. Yes. Hiwa-hiwa kag pipino mga kabingka. Hiwa. Panitan na to ni syempre. Ano yung pagpanit og pipino? Panit og pipino diri.
Paita ning dili ta chef cook ba kay kuan. Inan jud kay dili chef cook. Mahadlo kog kuan. Wala mo katong pang-ana gid katong pang kuan sa pang chef ba. Di man gid siya kutsilyo dapat gid ang kuan na. Nahinay lang ta kay syempre basig nay masagol red wine ani ba balisod na kahayo abi pa lang kuan kanang nag-inom ko red wine pero wa ba ko nag-inom og red wine dire nag kuan nagpanit-panit og pipino din yan nay sagol red wine agoy Yusef so ani lang gyud mga kabings no nahinay lang kita hinay uban dili man ginapanitan ani mga kabingka pero depende naman sa inyo mga kabingka kung sa inyong ganahan ang pinakatinuod yun nga na mga vitamin diri sa panit di ba didepit nga sa mga panit na kumuhuman sa isa Diba, tanawa rin dito, May. Diba? So, hiwa na taog pipino. Yeah. Mga kabingka, so babalik po tayo for this video mga kabingka. Ang oras mga kabingka is alas 8:11 mga kabingka, no? Alas 8:11 din mga kabingka. So nahuman lang yung panihapon mga kabings, no? Inani din kita na kuan. So kauban na kasi Toyski. Oh. So hindot gapon rin mga kabingka. Morning kuan rin mga kabingka, ang sundaw dire. No, morning dapit ang sundaw. Nagikan dapit sa dagat mga kabingka nga dala diri sa kuan. Morning nakahimtang na po diri side mga kabingka, no? Basta wala kay suga, ngit-ngit ito. Kayong balodo. So, sa mga kuha na to diri mga kabingka, ako kay hampak na sa balod. Diba? Balod. Mga diri dapit mga tide mga kabingka.
Ngit-ngit na diri napita. So, mao lang kabingka. Since yun lang yun diri napita sa more update na ko sa akong vlog mga kabingka. So, unya mga kabingka, syempre, i-update mo unya sa akong kaganapan diri napita gapon sa may Mapi, Davao Oriental mga kabingka. Let's do it. Yung mga kabingka, time check is alas 8:40 mga kabingka sa kagabi. Unan mga kabingka, so dagko kay balod no. Sa ko mga kaubanan mga kabingka di yagda kong lagligo do og dagat mga kabingka, pero kay ako sa tinud mga kabingka talawan kay kog dagat mga kabingka kay syempre kana lagi hindi takabalugod mo langoy mga kabingka. Di no? Ang kung di na di ko balumulangoy mga kabingka talawan yung kay ko. So mas better siguro mga kabingka adlaw na lang siguro kay para mas isa pa po ko mga kabingka wal ko maswito sa dagat ri mga kabingka may na for the safety, di ba? So uma sa buntag, sabi tayo uma sa buntag. So karon stipok lang sa ko diri no. Okay lang man sa siguro napamay uma no. Paul gina basta mo na pag dili gyud mo na kung tips sa inyo mga kabingka kung dili mo kabalo malingko di gyud magpabida-bida kay lisod na kay mga kabingka may manog salida mga kabingka kay napay replay kani mga kabingka kung mahitabo ang dapat dili mahitabo goodbye juga di ba goodbye word mga kabingka. So para dili goodbye word mga kalibutan mga kabingka di jud ka magpabida-bida gyud mga kabingka. So kung di jud ka balo mo ligo yun masalo mo unsa pa na mga kabingka di jud ka magpaalig-alig magpabida-bida mga kabingka. So i-update mo more update mga kabingka. Ito po si DJ March for more update mga kabingka. Isa so, mga kabingka mukha unitag mangga ng kabingka manggas abing to making mangga mga kabings. Mangga. Delicious kay mangga. Lamit kaayo. Yun mga kabingka no. Chat dito kabings. Chat dito mga kabings. Hindi kayo. Stag yung nami abo. Nya. Ang mga kuan mga kabings pa doon kay dagat mga kabings. Relax kaya mga kabings. Diba? So muli magkuan ma dabo. Apoy na pod. No dire kay imagine no nimo karon mga kabings na mag-relax karong gabi una. Kay ugma kuno po bati na po, di ba? Lamit kayo. So busa ka mga kabings, shot pa more mga kabings, no? Unya mga kabings, update ta mo mga kabings, no? Unya mga kabings, napami kanang kuan red wine, no? Red wine para sa mga buyog, no? Kabalo no mga kabings kung unsa na kumbot pasabot kanang red wine nga para sa mga buyog. Kani day mga kabings, ha? Red wine para sa mga buyog. No. Drink moderately mga kabings. Sige sa mga kabings. Yeah. What's up mga kabings, no? Today's video mga kabingka alas 4:35 nas kabuntagon no mga kabingka, no. So tulduon na kay ang kadagatan rin nakita ng ride. Una ni ang kaganapan for today's video mga kabings. Yes, morning dagat rin nakita.
Ang dagat, ang dagat. So, nahagit ko nila nga maligo na daw ko, pero medyo ko naligo. Hindi na ko maligo for this video. Pag ganang kita na gina ko ang masiglay Serena rin bandan na. Recalits kayo. Ha? So, dito dapit mga kabingka katong naghayag-hayag kung makita niyo for this video, na curious ko kung unsa na diya nga side mga kabingka, no? Gabi pa jud ko na curious pa bro. Hayag man dito, ay murag sigapalong ba so, una na ko ay mga disco bar mga banda dito. Ito niya mga adlawan mga kabingka dito dapit unahan. At tuon na to na for this video mga kabingka. So, mo ni wala ni ang kaganapan rin dapita. Wala na yung mga lumot-lumot, mga di ba ni lumot mga kabingka, no? Ano? Hindi siya lumot. Ano? Sitawag ani mga kabingka. Di ba ni siya lumot, pero but sitawag ani. Basta mauna ni siya. Dili na to dapit. Dili na to. Lang. Yeah. So, hinya siguro mga kabingka. I-update na po tamo niya mga kabingka kanang mga lasay sa po siguro sa buntag mga kabingka for this video. So dire lang kutob for more update mga kabingka. See you in next my vlog. See you in next my video day mga kabingka. Papush ka baby. Yeah. Atangi ko niya mga kabingka. See you right back for more update mga kabingka. Babush. Yaman ni popcorn. Today's video mga kabingka, alas 5:17 na mga kabingka sa Kabungagon. Dito na kayong palibot na kayo sa kadagatan mga kabingka, no? Mga kabingka, medyo punto ka dito napita mo kabingka. Kung nahimutang mga kabingka natin pag-odre ito. Okay, so lindot mga kabingka. Si Koy Skill naligo dito napita kung itong tao kita dito makita sa video mga kabingka si Koy Skill na tuon na to dito. Uy! Okay, may popcorn! Okay, so money dito ang tawag na maling po trikita kung background yung ang side mga kabings yun ay dito na ang pakatawan no tayo so wala pa ni gawas si Aring Araw mga kabingka no si Aring Araw mga kabingka wa pagid siya ni gawas so dito na basta nindot kay dito na side food mga kabingka.
Relaxing juga diri na pinta, no? Sugat ang pagsa ulo sa imong pag mo suri-suri magmuli ka diri na pinta mga kabingka. Nindot kayo, no? Nindot kayo mga kabingka, ma-relax na relaxing kayo ang imong moment kayo sa papuntagon mga kabingka. So inyo mga kabingka, i-update po tamuon niya mga kabingka kung abot na ko dito sa Tumoy, no? Tumoy. Dito dapita pa sa Tumoy. Kung unsa dito dapita mga kabingka. Let's go. Pero mga kabingka, nanatakaroon diri sa punuan sa tawagan Talisay mga kabingka, oh. Talisay. Nagpasilong ko dring dapita mga side mga kabingka mismo. Abot ako dito dapit sa Tumoy, no, kay ni ulan mangyud mga kabingka, di ba? So karon mga kabingka, dagan na ang pambot, no? Pambot ng mga kabingka kay mga isla na siguro ning mga tao, mga kabils. Di mga kabingka, nakaroon diri sa Lawigan Breeze Resort mga kabingka. Kuya okay pangalan, no? Lawigan Breeze Resort. Morning kuya okay. So morning forma sa kita nyo, morning forma sa kuan mga kabingka, morning forma sa natawag og water lily, no? Water lily murag tangkong grabe water lily onda dagat break it down yo. So mayong adlaw mga kabingka, no, nata interview isa ka mangisda dring dapita, no, dring dapita nga akong nahimutang diri mga kabingka ug ato aning mainlan. So mao ni mga kabingka, isa ni ka mangisda, legit nga mangisda. So siya gid mutubag sa mga pangutana gid mga kabingka, syempre kay siya magin mas nay alamag kaysa kuha, no, kay ako di man ko mangisda. So siya gyud para naamoy mga ideya gyud mga kabingka. Lisod pug kay magbutbuot pug og istorya mga kabingka nya na mga makakita ani nga mangisda ani mga kabingka. So makansawan ta, lisod na kaayo mga kabingka. So may buntag nimo busing ug unsa imong pangalan? Dong Matote. Dodon. Okay. So kada adlaw ka manguwa og isda, boss? Kada adlaw. So unsa gyud ang unsa tawagan na pinakadaghan gyud nga isda gyud nga adlaw diri busing nga kanang imong yung kuan kanang bulanon, unsa may timainlan gyud busing kanang mga yaban na timainlan kanang pagbulanon, mao ba na tigdagsa gyud sa mga klase-klase sa inyong makuha nga isda? Oh, tinuod na nga mga kuha sa mga tulingan, ay sa mga isda na mga squido na ba? Kanang barilis ano. So, mutana ko busing sa sukad-sukad mo panghisda busing pila nakakatuig? Kuang katuig ako 18 katuig. Okay, pero naggamit ba ka to busing katong pinagbabawal nga katong panghisda, katong samar sa dynamita mga busing o wala na? Wala na ko gamit ana. Pero sa sukad-sukad yun busing naka-experience ka na o wala? Wala. Okay, pero imong mga kauban sa una gyud, imong mga katong mga sinauna pa gid nimo, sa una diri nagagamit din sila wala. Wala ko kabaluan, kay wala mo ko na mga hinanakit kay panagat ra sa laod. Okay. Pero kasagan gyud nga makuha gyud nga kanag yung sa tawagan na maingon gyud yung oy kanhi gyud ang pinaka-the-best. Tagpila pud ka kilo gyud, nagpila pud ka kilo busing nga pinakamahal gyud yung mga priso sa mga isda diri. Ang preso sa mga isda diri, bukuha lang sa tag 300, 250, mora gyud ang mo ang preso diri. Mao na 300 sa gyud ang pinakamahal. Oo, 300 ang pinakamahal. Ang kanang tag 300 nga presyo gyud busing, unsa nang klase nga isda? Karang mga suno, ug karang panabian, lahat gyud og mga esquido, mo gyud ang mahal sa mo. Kasi porma ng squido busing. Karang murag pink good. Karang color ba pink niya, mo na sila. So, diri dapita 300. Kung dito na sa tawagan na sa sudad sa Davao, dito dapi sa mga merkado, mga kabingka dito sa bangkiruhan,
kamo na magistorya na mga kamo na magtutala ni sa kong video mga kabingka kay siyempre alam na ko kabalo na ko kuan kung dire 300 so dito na times 2 or times 3 ginang presyo na no dool man ta kay nagdagat ang sa tawag dool kay nagdagat ang Davao no nagay diya sa Talumo gani no pero ngano man yung bisag katong wala pa na nabuhat ang Davao Coastal Road ngano man yung mahal yung kaayo ikumpara diya sa Panabo pero anyway ilaha po ng panirada gid diha no so daghan kayong salamat basin unya no mo balik ko diri napita basig palit mig lagut mon diri napita mga kabingka so daghan kayong salamat busing Salamat po sa komentario. so asa man dapit imong bangka busing Naraw ng fiber. mo na yang kuan kanang nasa kong likod mga kabingka so unya mga kabingka kuan mo balik ko kay ako tong pangutanon akong kauban ko kay ingon man to mo palit og isda mga kabingka so sensyon lang yun mga kabingka for more update sa akong vlog mga kabingka let's do this. Today's video mga kabingka so mamalit may isda dring dapita nga side mga kabingka so manakog ligo-ligo no pero ako mga kaubanan dito dapita mga kabingka nindot kayo dring dapita mga side ang pato naligo dring dapita mga kabingka keting ligo-ligo sa pato sana all awa ang pato ligo-ligo ang pato diba ligo-ligo mo ni akong kanta mga kabingka sa anong tanang rong masanita siyo na siya nindot kay dring dapita mga ambience dring dapita no ma-relax ka dring dapita mga kabingska yes. Video mga kabingka no kita nyo sa kong palibot mga kabingka mga kalubinan kung turo ako mga kaubanan dito gauna-una no kita niya sa kong screen mga kabingka so mao ni mga kakahuyan din dapita nagkukay mga kalubinan kani mga kalubinan na ni mga kabingka wala na gid ni kuan wala abuno diri kay syempre duol magdagat mga kabingka inaanay din dapita side no mga kasada dahil dapita so mga lubi nila mga kabingkaw you can see the coconut is the under the dagat so under the dagat is over the control mga kabingkaw because of the gravity of the earth yes tanawa mao na ginatawag og kuan mao na ginatawag og sa tawag ani mao
Mao gani mao ni nang maligag isda mga kabingka. Kita nyo sa monitor mga kabingka. Morning nani ang mga tao din dapita mga kabingka. Ay nagbike-bike kasi so umbot sa nang lugar da banda mga kabingka. Na mga manukan pos akan ni diri na eskwelahan diri morning eskwelahan ding dapita nga side mga kabingka, no? Na mangga dia mga kabingka, diba? Kita ni palibot nani lang gid ang tawagan eskwelahan din dapita. Simple lang kay mga kabingka, no? Di bungga pero simple pero kuan mga kabingka kanang relax na relax, no? Kita nyo no. Naalam din mga manukan diyan dapita, diba? Abi ni mo sa syudad lang ang naisiminto diri dapita mga kabingka. Kung makita niyo mga kabingka, simentado po do lang kuandri dalan. Mo ni mangga apple, kita niyo sa monitor mga kabingka, mao na ang mangga apple. Mao ni ang nang eskwelahan di nindot po lang eskwelahan diri. Simple lagi kayo, diba? Basta kuan mo ning iglesia ni Cristo diri nga ilang simbahan diri. Sa mga INC diha mga kaigsunan nato mga member sa INC, mo ning simbahan ding dapita, no, sa INC. Kung kita ninyo INC na yung logo dia INC sa Davao Oriental, no? Chapter Lawigan. Wapo kay ilang kuan diri murag pisina dulu sa eskwelahan, murag kanang nasa munisipyo, diba? Mo nang mga dakokonat ipamutol dia dapita mga side mga kabingka. Ya mo na. Naay kuandrio kanang sano mo gani. Basta nindot. So for more update mga kabingka, tutok lang gyud ring dapita mga kabingka. Let's do this. Masugba ba na? So for this video mga kabingka, na presko dia mga isda, no? Kita niyo sa kong monitor ng mga muni isda dire, no? Isda, kita na mo isda. Isda sa bato mga kabingka. Isda na sa bato, kita see da isda sa bato mo mga klase. Kanina lang. Wow. Mahal kini dito sa kuan ba, dito sa Davao mga kabingka, diri kay pangmasal lang yung presyo, diba? Diri ka makakita o makapalit na side nung barato lang yun ang isda. Tawa dia na ay dagko nga isda. Tawa danlog ayo. Dako ng isda ayo. Bung si pangalan na ni. Grabe na gyud ang mga kuan. Mao ni mga kuan diri mga isda diri, mga fish sila, diba? Isda ng fish. Mao ni ilang kuan diri na may sila kuan diri. Uy, nagadawat din sila Gcash diri. Ang gusto mo kuan ay Gcash da. Muna dia. Isda. Na po vlogger. Mo rin na nanguan mga isda. Hunter kita mo. Mo pinaka master daw nila tirador sa mga isda. Tirador ni. Mo ni lang kanan diri sa manguwa sa karmaligya sa isda. Presko gyud mga labas kay diri dapita ang isda diri dapita. Kasi si si da isda. So yung mga kabingka, i-update mo yung mga kabingka for more details mga kabingka. Pinsuin lang mga kabingka. For this video mga kabingka, nindot kayo ang nasitawagan na ang soon to resort ring dapita mga kabingka, na may mga cottage, no? May mga cottage at napita. Makita nyo na unay mansanitas diri mga kabingka, pero pinag yung hayaga diri napita, no? Hayag tapos bugnaw, kita tapos na building, no? So soon, no? Soon to open din napita
May abuhan diri mga kabingka kung pwede ka diri magsugba-sugba. Nindot na gid diri napita mga sa mga kabingka tanawa ra gud abuhan mao na diya gusto ka diya magpa-luto-luto diya napita nasa solar panel diya nanay nagikahayag din napita napagiduyan rin napita aside mga kabingka naiduyan nay sa tawag talisay relaxing kay diri dipit ang kuano duyan diba pertin na yung luta duyan diba relaxing na duyan tapos nindot kayo ang palibot sa bukid na bangka diba so i-update mo for more update mga kabingka soon lang din sa pong video mga kabingka let's do this mga kabings no enjoy dito drink dapita mga kabingka sa may Davao Oriental mga kabingka. Eto po si DJ March in the place to be. Yo, see you in next my vlog mga kabings. Let's do this and memories. Let's go. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.